ikaduha na natong pagpaminaw nining maong ebanghelyo karon. Ang akong gusto nga tagag focus unsa may mahitabo kung ang sagbot o ang maayong tanom magtipon. Kay niingon man ang Ginoo, sige lang, pasagdi lang sana sila nga motubo. Ato lang niya ng hipuson, inig ka tapos na igting ani. Katong sagbot, bugkuson, butang sa kalayo, ang katong trigo, atong ibutang sa kamalig. Pero ang pangutana, unsa may mahitabo, samtang magtubo pa sila. Gitawag ba na siya og peaceful coexistence? Kana bang mo magtubo lang ba nga walang mahitabo ba? Saman. Sa pagtuon ninyo, kung magtipo na ang sagbot o ang trigo, unsa may mahitabo sa ilang panagtipon, sa ilang panagkuyog, peaceful o gubot? Gubot. Ha? Gubot. Mo nag-describe ni Propeta Jeremias sa unang pagbasa nga purting gubuta sa iyang palibot. Sige siyag hilak kay purtig yung gubuta, patay dirib, kawat dito, rape dito, abortion dirib, gubat dito, hala, plinunggo ay sliog dire, purtig yung gubuta. Basta magkuyog na ning sagbot o ang trigo. Kumusta maron inyong balay? Gubot o malinawon? Malinaw. Kung malinawon, congratulations. Pulos mo sagbot. Pulos mo trigo. Pulos trigo. No? Kay malinawon. Kumusta man ang inyong panagsilingan? Malinawon ba? Way linibakay? Way dinautay? Gasagol na diha ang trigo o ang sagbot. Kumusta man dito sa inyong gitrabahoan, opisina, eskwelahan, malinawon o gubot? Gubot sa inyo gyapon. Gasagol na diha ang trigo o ang trigo o ang sagbot. Kumusta man din sa atong parokya, malinawon o gubot? Malinaw. Basta lagi, musagol gani ng sagbot, gubot yun. Ano na siya? Sige na lang, di nalantaan ang dagko ng mga community. Kumusta maron imong kaugalingon? Malinawon o gubot? Kay kita na ba usahay no? Kusog kayo tang welcome sa mga batasan sa mga sagbot. Muna mismo sa atong batasan, mag-ana-ana tayo. Usahay murag trigo, usahay murag sagbot, usahay murag trigo, usahay murag sagbot. Ang resulta, imong kinabuhi, gubot kayo. Muna maglisod kag katuog usahay. Kanang maglisod og katog, kanang dili ba sila relax ang ilang heart o ang ilang mind, gasagol na ng imong batasan o ang imong binuhatan ang sagbot o ang trigo. Kanagong kusog kang musimba, pero kusog sa kang manglibak. Gubot, una-una. Kanabang kusog kang morosaryo, pero kusog yapon kang mamakak. Gubot. Pareha sa nadinigon. Kani, kusog mong kayo sila mo serve. Choir, sakristan, lektor. Mga buotan kay naong, magsigana diha sa kaning altar. Pero inigabot ay loyos altar. Mga animal kay binuhatan. Gubot. Gubot. Ayan sa man. Sa inyong kaugalingon ron, wa magsagol ang sagbot o ang trigo. Sagol. Sagulon kayo na nimo. Patay gid ka diha. Muna, ang challenge day karon gitawag nato og single-heartedness. Unsa man ang single-heartedness? Kana bang kasing-kasing nga limpyo ba nga kasing-kasing? Kana bang kasing-kasing nga usa ra gyud sod sama sa kasing-kasing ni Maria, kasing-kasing ni Jesus, kasing-kasing sa mga santos, usa ra gyud sod og sa kasing-kasing ni Propeta Jeremias. Di ba sa ending sa atong pagbasa karon, gasigi naman siya ingon, ikaw ra gyud Lord ang akong dangpanan. Way laing makahimo bisan unsa dinis kalibutan, ikaw ra gyud. Mo na nagitawa og single-heartedness. Kanabang muila na ta nga ang Ginoo ra gyud mo'y angayang ibutang sa atong kasing-kasing
Ang pulong ug ang sugo ra gyud Ginoo mo'y angayan atong higugmaon sod sa atong kasing-kasing. Dili ang atong pulong, dili ang pulong sa imong silingan, dili ang pulong sa imong bana, dili ang pulong sa imong anak, dili ang pulong anang imong ginikanan, kanang imong mga apuhan, dili ang pulong sa mga politicians, dili ang pulong sa mga businessmen, dili ang pulong sa mga scientists, mga artista, dili ang pulong sa pari, mga obispo, hangtod sa Santo Papa. Dili na mo'y mga pulong nga angay natong paminawon. Unsa may paminawon? Pulong sa Ginoo, buhat sa Ginoo. Kung ang usa ka politician nag-istorya bahig pulong sa Ginoo, paminawa. Kung ang usa ka artista nagsigig sangyaw sa pulong sa Ginoo, isip artista, paminawa. Kung ang usa ka businessman nagsangyaw sa pulong ug sa buhat sa Ginoo, isip businessman, paminawa. Kung ang usa ka pari nagsangyaw dili pulong sa Ginoo, ayaw taga ikolekta. Kung ang pari o ang obispo Santo Papa nagsangyaw sa pulong sa Ginoo, paminawa. O wa gani maminaw, ayaw paminawa. O wa maghimo, wa magbuhat, ayaw sunda. Ana, kung nagsagol na ang trigo o ang sagbot sa kinabuhi sa inyong parish priest, badlunga. Pero wa gani magsagol, paminawa sag siya'y mo badlong. Kumusta naman mo ron diya? Sama mo, trigo o sagbot? Unsa to'y tubag na to sa Salmo? Wa, may klaro. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, luwasa kami. Tungod sa himaya sa imong ngalan, Ginoo, luwasa kami. Wa ta mangayog kaluwasan, Lord, luwasa mi aning COVID aron di mi mga matay. Ginoo, luwasa mi aning among kalisod aron di mi mga matay. Luwasa ko aning mga sagbot kaning mga dautan aron dili ko mabugatan. No, dili na mo atong gipangayo. Aron mahimot ang single-hearted persons ang atong tumong ang paghimaya sa ngalan sa Ginoo. Kana ra gyud. Lord, tagaay ko og karelax sa akong kasing-kasing sa pagdawat aning akong bana nga nagsigi og tabok ngadto silingan. Aron akong himayaon ang imong ngalan bisan pa man og mutupad dig higda nako ning animal dako. Maghimaya gyapon ko sa imong ngalan. Di ba nindot no? Kanang may pang ay praise the Lord, buhi pa akong bana og mutabok na pud ning ngadto. Pero makahimaya gyapon ka sa ngalan sa Ginoo. Unsa man na kaluwasan kay ang imong kasing-kasing na single-hearted dili maapektuhan sa mga sagbot nga naa sa imong palibot. Sama ni propeta Jeremias, igo ra siyang hilak apan wa siya maapektuhi sa mga sagbot siyang palibot. Ngano man gasigi ra siyang himaya sa ngalan sa Ginoo tungod kay nasayod siya nga ang Ginoo ra gyud maoy angay daygon, dili ang iyang kaugalingon, dili ang isig katawo. O ang pulong ragis Ginoo mo'y angayng sundon, dili ang imong gusto, dili ang imong unsa diha mga pangandoy sa kinabuhi. Kinirong ato mga proyekto dinhi sa atong simbahan, ato ning padayunon aron paghimaya sa Dios, dili aron pagdaig lang nga sus kami na guna San Vicente, wa gid tay naong ikapasigarbo. Labaw nako isip inyong pare, wa jud koy naong ika pasigarbos mga tao, ako'y gahimo ana. Kay ngano man ang atong mga donations karon nagikan sa mga taong dili parokyano dinhi. Wa gani ko kaila nila, wa gay sila kaila nako personally. Unya magpagarbo ko ako'y gahimo ani. Uy, pagkawa na ko'y batasan, labaw na mo kay pilar gud tayo inyong gihog sa kolekta. Usahay gani mulingiw-lingiw pa. Magpagarbo ka, dili oy, himayaa ang Dios na dunay mga taong nahigugma nato og nihatag sa ilang donations bisan pa man naglisod sila sama nato. Himayaon nato ang Dios og pasalamatan tungod ining maong grasya. Dili kay magpagarbo ta nga, kami lang tulura ka buwan, sos humantanan stained glasses oy. Ana, ayaw. Laway ra kay ta paminahon ana.
apil na ko, no? Sige, manindog na tayo.